everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Tuan na tingali. Gamay nga basket raman tong iyang gida. Dili to daghan iyang kipalit. Humana sa tingali to siya. Ato na ko sa terminal sa taxi. Ako ray alsa anak Len. Oh, Drop ti ka sa inyo. ayaw na, uy. Imong balibaran ang imong umaabot ka kumpare. Oh, Dara nitong sakyanan, no? Sunod lang ako. Imong balibaran ang imong umaabot ka kumpare. Di ba dugay, kumare o kumpare naman yun unya atong tawganay. O sa madugay sa madali, doon na naging unya mutawag na to lulo o lula. Tiguang na gida ita. wa pa gid ay ka makadawat? Oh, Oh, nganong nakurat ka man? Tinuod man. Di naman na nato ika-deny. tiguang na gida ko tanahon, Lim. Oh, Pero ikaw, ni matured lang. Pero di pa yun tiguang tanahon. oh, Mura lang gani kag maupay pag 30 sa kong pananaw. ipadapli na sakyanan. Manaog ko. Oh, Daan pa gid lagi ko. Dili ka gid kasalikan. ha? Unsa ko'y di kasaligan, Len? Wa ka makasabot sa akong gipasabot, ha, Jong? Sorry. Ilugar lang ko kung asa pwede. Magtaksi ra ko pa uli. Ihatod di ka sa inyo. Pasensya na. Da. Wa na lagi kay tingog-tingog. Oh, dool na lang di ay may. Ayaw na lang kong isod. Diha na lang sa eskina palihog. Ihatod di ka sa inyong tugaran. Oh, Si Tito Jong dito? oh, nagkita mi. Dili ra unta ko pahatod. Mamugos man. Pero, nalipay ko ma. At least, naana mo nga nga stage. Casual na. Oh, mao man gyud ay angay mahitabo, Koki. Pero, okay naman yung kaha ka ma. Ang akong pasabot ba? Dili na awkward? Awkward, uy. Dali na kasulti, uy. Unsa man, manood pa ba o dili? Kaya sila ko iputan. Manood lo, oy! Chill lang lo! Lisura, gidoy. Bisag unsaon akong paningkamot nga. Kasual lang. Maglisod yun ko. Nadakpan ka. Oh, ikuyawan naman tanim mo, nay. Kalit mo lang kagtunga diha. Unsay kalit og tunga? Unsa ko gamhanan? Kulbaan ako eh. Niyabag. Wa man ko mo kalit og tunga. Niduol man ko nimo pero wa gyud ka makabantay. Kay mura ka man og gidakdakan sa kalibutan. Unsa man din nahitabo si imong lakaw? Okay raman. Napalit na ako ito imong gipapalit nga baking soda o apple cider vinegar. Pero nga naman lagi nang imong dagway? More maghihapon niya akong dagway, God. Ay, ako pasabot ba? Problemado kay kag dagway. Awa, oy. Labada nga kung pahuway sa ko. Baya.
Murag doon ay something da. Doon na gyud something. Ganina na naabot si Papsila? Naana mo gud ang sakyanan? Ay di, ni Pauli nag-iya ang sakyanan. Lola, gid uy. Bago rin na naabot ni mong amahan, oy. Og, kay Bao Cassandra, problemadog dagway. Ha? Sure ka la? Bida sad, oy, pangutan-on pa man ta. Sure kayo. Chill lang, good la. Sige lang. Ako yung isang pangutan-on niya. Duda ko, nga doon ay samtang nilakaw siya. Unsa ka? Oh, nanawag si Cookie. Na, murag doon na gyud ni connection. Sige, tubagan na, subagadayan. Ipahilaw na sa kanin pinalit na imong papse. Subagadayan na. Hello? Narakas bay? Oh, nga naman. Nabot na yung papsi? Oh, nga naman. Di ka man na siya, Dre. Si Papsi, diha gikan sa inyo? Oo. Nagunsa mo siya diha? May nahitabo ba? May problema na sa ta? Chill lang. Wari na itabo. Actually, wag yun siya Morris bay. Igo na niya gidrop sa mama. What? Nagkuyog sila ni Tita Lena? Ay, onsa ta? Onsa to. Onsa nagkuyog sila ni Lina. Sila si Jong ug Lina nagkuyog. Jesus Maria o Josep, diin man sila gikan. Lola, sad, uy. Kuya, wan raman tani mo la, uy. Hinaya lagod imong tingog la kay madunggan niya tani Papsi. Wa pa may mga mag-istorya ni Cookie. Wait lang sa la. Sige. Wait lang sa ko. Padayan mo diha. Ha, daan pagyad ko. Ha, sige, Hello? mag-wait ko. Si Lola Kuring lagi to. Lagi, uy. Taas kay antina. Tiwasa sa timong Gisul TV. Ang ano nagkuyog man sila? Unsa din nahitabo? Sa may katawaanan, tay. Hay, nalingaw lang ko ni Joe. Oh. Wa pag yun taon mahiluna ang iyang kalag. Ingon anak gyud mo mga lalaki, tay, no? Oo, ing-anak yun me. Di ko ka-imagine nga, mura to siya og gitorture samtang nagtupad mo sa iyang sakyanan. Di ko lalim iyang gibati, oy. Mudapi ka gid niya, tay? Awa ko mo dapig, misulti na gusto tinood. Kay hibaw na ko sa iyang gibati. Lupig pa to niya gikastigo. Gikastigo gyud. Grabe sad. Oy, Lida, kay baw kay ko alang pagbati ah. Ay, lagi. Kahibaw lagi ka, kay ingon ana sad lagi ka. Baw na. Oh. Kung mauna, tay, dili gyud ay mahitabo nga ma-okay ang among relasyon ni Jong, isip kumare og kumpare. Wa gyud chance nga casual lang ang among pagtinagdanay. Aw, ikaw may babay. Ikaw mubutang og kural yung duha. Pero ayaw lang sa kayo tas ang kural. Kay bisan saon, mahimo man gyud mong managkumari og kumpare. Makita man gyud mo kanunay. Labi na unyag may mga apo na mo. Di ba gyud ang kalikayan? Ay, kalikayan manggod. Pero ayaw lang sa panabihe. Kay mapiktuhan masab ang mga bata. Ayaw kalagot ni Papsi, ha? Di oy. Ngano maglagot man ko. Kasabot naman ko niya. Sad lang ko gamay. Ayaw ko kasad. Gamay raman sad good. Di man dako. Okay. Di gyud to ma-achieve ang atong goal nga ma-okay na lang gyud sila as kumare and kumpare. Lisod gyud di ay. Oo. Ay, maglisod man yung tito. Pero okay ra. At least, civil ra sila. Dili kayo dako ang conflict. Guto man. Hoy, ato pa tong atuon akong gown, no? Mga unsa ta? Guto na gyud bitaw. Okay, sige. Actually, gigutom naman sad ko.
Asa man ta mangaon? Lupig pa man nato di kaila ining kalaki, ha? Lupig pa man nato dili kaila ining kalaki, ha? Da. Unsa naman sa di ay problema ni mo, Jong? Pila naman kakaadlaw nga ingon ana? Halos dili mo tingog. Ayaw kong ingna, wa kay problema. Kay madukol tagyud ka. Doon ako'y problema, nay. Daan pagid ko. Unsa naman sad na? Wa ba ginoon ta ako'y problema, nay. Pero duklon man ko nimo kung moingon kong wa, maong naa na lang. Nagpakatawa ka. Nagpakatawa ka. Ha, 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 ha. Pues, dili katawanan. Wa man ko magpagkatawa. Ha, hibaw-an na imong problema, da. Una-una na sad ka, nay. Una-una ba, ay? Ngano, dili tinuod na silina na sad ng imong problema. Oh, Siga-siga magkas imong ilang. Mo deny ka. Ayaw pangupaw tubangan sa pagkaon. Mondang ka na. Napoy dagang pagkaon sa imong plato. mukaon pa kong tiwas. O niya ano ni Barog ka man og mitalikod. Mura man kag mo walk out. Manghupaw ra ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!